Usara ba kagabi igigiingon na. Yan nabuntagan na baju ko. Kuyog niya na ako ano. Sus. Kalimut mo di ko nga kalag mahinuran na ako i-ayaw na ito nga water dispenser. Sus. Hampat mahinuran ko. Katagal pa itong mga kalagaw. Hey, what happened? Kalagaw. Usaon nga. Pagkaon itong libian itong mga pagkaon. Biko, saging binig. Mara mag-ikot. Tapos kilibi.Alisod ka ayo lah. Ginagawa mo? Pero, Ginagawa mo? nagkadugo na rin pa ko juga. Pero, ala, patay. Nakabutagang mga tao nga to sa checkpoint. Kasi kung na, patawa na pa kong Christmas. Kalagkalag ang ningon na sa San Pedro nga makitaan pa ba yung sa mga tao ron kay. Pero, usara ba yung kagabi igigiingon na. Nabuntagan na baju ko. Pagkabalik pa ko nga to sa niharian ni San Pedro. Sus, ang ako bang matugtugaw na ang manok na puti. Dilip ka to nga sayo ni Pedro no? Ang ako pati manok na pula to. Sama. Naay dagang tapok. Bahala ng checkpoint yan. Speakers. Huy. Ayaw pag-anak niya. Napita kay. Doon may checkpoint. Ang kapatadak marawar makin. Christmas o official. Uy, boss. Ganun man day, boss. Diba, exempted man. Lawa, boss. Kay kalag-kalag man, boss. Kay mura magugipati ko. Gugutong musik. Ginagawa mo? Nagkadugo pa siya kupos po. Ginagawa mo? Water dispenser. Unya. Sa uman. Di man kabugnaw. Tingkit. Namay taon. Pakal. Unya, dili man na pwede kay naaman tayo protocol tayong makitaan ka diha ba. Hay baayo. Ari lang ka sa amo kay na may kaunsad. Di ako'y biko. Kana na ang problem chip kayo na. Hay man, okay ra nimo kay kaon siya ko ato sa inyo ha. Di pa maak na rabit ko lamok nga rin. Takan siya. Oh, tanan na. Sig dugay-dugay diha. Pagdali kay para dili ka mo nang laing mga kalag gabuhi dagko bitig ng mga uno. Sige. Ako sa kuha ko mga gamit ha. Ha? Tayo pa, boss. Mangutana ko nimo, boss. Kalag ka man kahagyod. Ganong ingon makangana makahiyayo nga water dispenser nga kalag man daay ka. Gitawagan man ang ko boss sa amo nga si Senior San Pedro nga nako ni mapaayo mo to panaog ko nga riya punan pa nga kalag-kalag ninaog ko unya sus labugnuan mo dito sa ako mga kauban nga mga kalag unya nakadugo man gani ko sus karon kay nang nasaag mo sa Panginoon ko boss kay unsa ba pagka unsa ba nga paitan ni karon ka aring nga pita no kana bang amlog tang madakpan wa man tay Christmas mo na gidangatan ni kana kay boss. Sige. At nampot naman ta sa amo ngayon ta. Labi kayo pagka tuas buat kami ko. Oh my God! Wow!
Salamat kayo ha. Nakainom kita ko pero what is so mo. Masama ka sa mga. Buhi na ka na.